Hi ladies and boys, welcome back again diri sa tong YouTube channel ug karon atong basahon ang part 4 sa confession nga accidentally parents. Sumao na to. Di ba nagkasabot mi ni BJ nga monguli sa Visayas? A day before sa mong departure na usab among itinerary. Mag-una sa ami sa mua, dayon human sa ilaha. Nalain ko kay nagkasabot namang gud may sa mua nga abot na mo mao ni among buhaton. Dayon mag-ingon anime. Then blah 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 pa jud. Nya nakaset na pad og plano ako mga cousin para sa mo ang pag-abot. Kaso lang nausaban. Kay know for sure og mag-una mi sa mua kadyot ra mi didto magstay. Basin gani one day lang dayon mo biyahe na sad mi ini kaugma. Mong chat dayon ko sa mga cousin, may gali ni sabot ra sad sila. Nga next time na lang daw kanang nakaset kog leave nga para jud sa mua. Ni-agree na lang ko ni BJ bisan nagsakit kadyot ang ako ang buot. The following day naabot mi sa mua, nag-via air travel ra gyapon mi. Tuod man nakighimamat man sad si BJ sa akong pamilya og kaparentihan. Mura jud ong mudagan og konsehalay. Wala na ganin ako siya nagpailaila nilang nanay og tatay, kisya na jud mismo ni ingon nga uyab ko ni Charm nay og tay. Og sakto jud ko nga one day rami dito sa mua kay pagkaugma ni biyahe na may paingon sila. Pag-abot na mo sila medyo gikulbaan ko kay istrikto magnawong iyang mama. Nakaingon na lang noon ko sa kung unahuna nga dawata intawon ko modrabels kay pinangga baya ni nako imuhang anak. Tuod man naila-ila na nako iyang mama. Malitahon ang jud og nawong pero arang buuta na og sinultian. Makaingon ko, okay man di ay, ug mao ni mahimo na akong mother-in-law. Char lang. And by the way guys, nalipay jud ko kay pagpanagkita na mo sa akong friend kay nakaila jud dayon siya nako. She's getting better and miss na niya iyang mga anak. Pero kinahanglan pa man niya og full recovery. Kay sa giingon pa sa psychiatrist na ay possibility nga mobalik yang sakit if dili niya makumpleto ang treatment. So dili pagid siya pwede mo balik sa Mindanao. Gisiguro man sad nako siya nga gina-monitor namo ni BJ ang mga bata. And maybe hangyoon na lang dyan namo ang papa sa mga bata nga next balik namo ubano namo silang Ace o Ali. At least man lang maibsan ang kamingaw na iyang gibati sa iyang mga anak. 3 days among pag-stay dito sila. Og sa tinuod lang, nahibong jud ko ato ni BJ nga busy man kay siya bisag naara sa balay. So ako siyang giingnan na noon sa makadiya pa, nag-aliwaros man ay muhang kalag. May tubag siya nga, wala raman, manlakaw day to og mama. Nitando ra ko niya. That time po, gikuha siya escort kadali siyang ninong, mo di ay nahibong ko nga gadala-dala man og uniform bisag naka-leave. Makulbaan po biya ako aning mga escort siya, pero palayo lang intawon na mga daotang panghitabo. Nabtansig ko niya nga nag-online class ko kadali. Gidasig inyong mama og klase atong panahona, kay nakoy gihandle nga graduating students pod. Maong need na mog online class bisag once or twice a week for pila raman sad ka hours ang duration. Dayon I was in the middle of my discussion na niabot siya. Taod, tingin siya nako nga, ma, pasit ina daw ko si mong klase. Tabag na ko siya, ay samok di apa. Well, busy ko kuri-kuri sa ko mga papeles na kurat na lang ko kay naihang nawong sa Zoom. Gikuha jud niya ang meeting ID og password ug nagbot-bot og approved para maka-join sa ako ang Zoom. Nagdiscuss og balik og sa tinuod lang maayom dining na ay sundalo mo sit-in sa klase. Kay perti mang hiluma sa ko mga students og seryoso kayo nga naminaw nako. Gibati na lang pod ko atong kalipay kay di biya pod lalim ni magyaw-yaw ka via Zoom unya wala ito naminaw nimo. Pero abin ako mahapsay na akong discussion, nahibong na lang ko nga mukalit na lang og pahiyom ako mga estudyante, dayon mo hinunok og katawa. Nayabag na sa BJ kay nagpa-cute-cute naman ay dito sa camera. Murag siya amaw. Di apotoy kay isa nga nahimuot na lang jud ko kay naami sa lamisa, kaming tulos siyang ate, mama og ako. Nangapay mi unya chika-chika pod. Nigawas ni si BJ sa kwarto nga nagtapis ra jud og tualya, tay miingon siya og, ma, nanglingi pod ming duha siyang mama. Tabag si BJ nga,
Si mama nga nag-anak na ko ba. And then Miss May. Sa muka puligyan ning tawagan nga mama og papa namo. Permi noon ko malipat. Pero bilib sad ko ni BJ kay naara jud siya sa balay permi. Wala sad ko niya biyahe dito. Bisan ginan ako siya nga basin og ganahan ka makikita si mga friends diri. Okay ra man gud nako nga malakaw siya. Pero dili lang sa daw siya kay next time na lang. The next day nang lakaw mi kay naa daw mi adtuon og dinhi jud nagsugod ang tanan. Nahibuang ko kay ni adto man mi og City Hall. Diyan didto mi sa usa ka function room na nulo. Nangutan ako niya, magunsa man ta diri pa? Flawless jud kaayo inyohang mama. Then may ginawag lalam si BJ og miingon, nga nini ma, gidalati ka diri kay magpakasal na ta. Hoy, Diyos ko por santo santimaan, tabang mga langit. Murag kagaw sunon akong espiritu. Guwat-huwat jud ko nga mingon siya, it's a prank. Pero murag tinuod yun base siyang facial expression. Mga ako siyang giingnan. Huy, nabuang na ka BJ. Unsa ginasulod si mong utok dong. Ay jud kog binuangi diri ha. Niuban bi akog tarong ni mo diri. Basta kay naglitan niya ko ato unya siya kay white yung tingo. Taod-taod na ito lakabok ni sulod duha ka babae ug usa ka lalaki. Then idol si BJ nila og ni Bliss. As in wala ko kasabot sa kong gibati ato. Nangurog ako mga tuhod ug mura kog kahilakon. I felt like mura gilongkaban ko sa panahon. Ang isa ka babay ato nga idaran na kay Judge di ay. Aninang to ni BJ. While ang isa ka babae idaran gihapon anti ni BJ nga nasa DepEd. I don't know kung sa ranggo niya ato. Ug ang isa ka lalaki mid-40s kay relatives ni BJ. Ug konsihal silahang lugar. Honestly, I really don't get the point sa ato nga setup. Kung gusto niya kasal, why dilihang parents? Or should I say, among family ang invite? Nganong sila man, wala gani ko kailan nila. Magpa-witness na lang dahil kog wala may kailaan nila. Pagkatunto na lang jud. Then ingon ang judge, ang saman BJ, idayon ni nato. Tabag si BJ, nga wait sa nina. Then ito mang si BJ na ako, nga murag gusto niya patandoon ko. Pero wa jud ko nanubaling niya. Kay nakalitan jud ko sa pangitabo. Mong niingon tong konsihal nga manggawa sa daw sila. Ug unsa man gani ang madesisyonan, anha pa sila mobalik og sulod. Kami nilang duha sa sako ug gipa-explain jud nako si BJ nga ano ing ana iyahang gibuhat. Gusto jud niya nga magpakasal lami through civil wedding. Kay feel niya dako daw og chance nga ma-realize kay ninang niya ang judge. Og nakakuha po siya og at least duha ka witness. Ang dili po dahasol ang mga requirements. Aside from that, pwede rin to i-follow ang mga documents namo basta importante daw ang consent sa kaslo nun. Unya kay wa may consent or confirmation man lang dari sa kuha. Kalit-kalit man eh. Kinsay dili mawasyakan. Whereas, og mag-church wedding daw mi. Maglisod mi kay we are not in the same religion. I am Roman Catholic while siya kay born again Christian. I get the point, pero ngano? Nganong siya ray nagplano-plano? Ambot ba? Basta kay ang gibati na ko ato, gusto ko mulupad paingon Mindanao anang orasa dayo. Naglibog pa ko sa kong gibati itong panahon. Nahadlok ko og nakulbaan kay mga dagkong tao man dining kaliwat sa BJ. Wala man ko na inform aning iyahang mga kaliwatan. Oroyo magsupak-supak ko ani, na mangambot na lang ko sa akong dangatan siya. So ako siyang gipangutana o giingnan, unsa man ko ay, wala ko kasabot ni mo nga nung naging anak ka. Unsa ni, proposal nga on the spot pod ang kasal. Hoy BJ, pagtarong jud ha, muli lagi koron, biyaan ti ka dere. Tabag si BJ, sorry ma, abin akong madawat hindi mo akong plano. Gusto na jud ti ka pakaslan. Sa tinuod lang nananghid ako ni nanay og tatay nimo. Mabitaw nga ni una tag-adto sa inyo ha. Kay dala na to pananghid unya niingon raman si tatay og aw. Pag minyo na mo dong aron makakita nako sa inyo ang liwat. Tas niya na rapod si nanay nga pareho naman mong sakto sa edad. Nahala, pag minyo na mo. Hagoy. Inahan sa kanunay panabang o gamahan sa kasudungan nga nugod nga gihanyag na ko ninyo. Tanawan ni ron.
Ako nang nadawatan ang ganti sa inyong bulahan nga mga baba. Then iyon si BJ nga ma. Iyo ka bala ka kay pakaslan man gyapon ti ka sa simbahan. Pero sa karon, civil lang sa ta. Gusto ra ko mag-official wife and husband na ta. Gusto na jud ko maghimog pamilya nga to. Tubag ko nga, gusto pakaslan ka or paslakan. Tubag si BJ, alain na po ni mo may. Ingon ana na lang jud kaubos si mong pagtanaw na ako. Nasad ko'y pangandoy nga tinarong. Kung kana pa akong yapas si mo, dugay raon ta akong nag-take advantage sa time nga nagkauban ta. Pero wa jud na ako buhata, kay taas kay kog respeto nimo. Tungod kay gugmaan kay ko si mo. To be honest, murag nabulahan akong kasing-kasing sa kunabati. Harsher ba ko siya? Or galisod pa lang jud kog tando siya hang gusto. Yan ako siyang gingnan. I mean, nganong wala man nimo gikuha akong konsentaan? Nganong gidiretso nimo ani? Unsa gipagtuon nimo nga magkilak-kilak or maglukso-lukso ko dari sa kalipay sa pagyas ay do nimo? PJ, nangandoy sad ko nga ikaw na unta pero paspas ra jud kaya. Og nangutana si BJ nga, unsa man di imong gikahadlukan? Pero honestly, dili pa ko andam mo sulod sa kinabuhing martial law. I mean, murag dili pa andam ako nahuna sa ingon ana nga butang. Although gusto ko nga moabot may ani nga point, pero dili po ko gusto nga mutando ko. Unya, basulan ako at the end. I know nga naka-adjust na may uncomfortable na may sa gusto. Pero dili po nga mo jump into marriage dayon may. Basta dili ko kasabot. Huwag ako siyang giingnan, nga BJ. Sorry. Sorry pero pwedeng dili sa takaran. I mean, istoryahan sa ninato og taas-taas na panahon. Sorry. Pero murag dili pa ni ang time para aning butangan. Tabag si BJ nga, sige ma, kasabot ra ko. Medyo nagsakit akong dugahan, nakita siyang nawong, kay naluoy man noon ko nga nagtanaw. Di man pasabot nga gi-reject na ko yung proposal karon. Pero dili man pud ingon nga wala na say kam. Love man na akong laki pero murag dili pa jud ko andam anang butangan. Kumingon si BJ nga, gawas ako. Akong istoryahan silang ninang ug ante. Nigawa siya og didto ra ko sulod na bilin. Naka-imagine na lang noon ko sa salida nga akong gikita nga ready or not. Basin unyag musulod silang upat sa room, unya nagdalag mga Armalite o granada, dayon ingnon ko nga, unsa man, red or not or dead or alive. Makapraning ambot na lang siya. Dayon nahuman rasad mi dito, ug nanami silang balay. As in, walang kamalay-malay ang mga people silang balay sa nahitabo namo. Lisod pod nog akong ipanabi mo ang silent mode raming duha. Pagkahapon na nanangit si BJ nga mulakaw sa daw siya. Nangutan ako gaasa siya mo adto. Mitubag siya nga sa ako rang kaila. Dahil nigawas siya sa balay, na-feel dyan ako ang coldness niya ato nga time. Dugay kanyuli si BJ. And almost 9 PM na to. Hapit na sad ang curfew ato. Gisigihan akong tawag or text pero dili gihapon mo response. Medyo nag-goal ko kay di man ni siya ingani. Nalain jud to pag-ayos ako. Nigawas ko sa kwarto nag-abot mi siyang mama. Nangutana pud siya og naa na ba daw si BJ. Mangmingon ko nga wala pa na uli tita. Gingnan na lang pud nako nga ako nalay muhulat ni BJ kay gilakan naman lagi namo ang pultahan. Almost 10 na to, anha pa ko nakabati nga murag naa nay tao sa gawas. Nakuratan ko kay ni bang man ang pultahan. Hantod ni tingog si BJ sa gawas. Mga kong giablihan. Pagkita na ko niya, murag gikan nag-inom kay nagparay-paray ang agi. Nawa ko siyang giingnan na nagdugay man ka pa. Nikalit siya og ako sa kuha. Nakasimhot jud ko siya hang ginom. Og ako siyang giingnan nga taysa pa. Adto ta sa kwarto ka pag-ilis dito. Gilalayan na lang nako kay nag-ikis-ikis nagnilakwan. Gilisan ako og t-shirt o gipahigdaan ako siyang kama. Kasabot yun ko nga nung naghubog-hubog ni. Naluoy lang jud ko nagtanaw at the same time na konsensya jud ko. Walang hipos ko sa kalat sa kwarto, sige po ni siyag panawag. Ug ako siyang giingnan, nga hilom na BJ, kay nangatulog na mga tao din sa balay. Pero nagyaw-yaw gihapon siya.
Gipasagdahan na rin ako until such time na kahiskot siya atong kasal-kasal. Ug nakulbaan ko kay basig mabatian mi sa mga tao dito. Maong gisampungan ako yang baka. Ako siyang gingnan. Pa, hilom na lagi. May pagmatuog na kadiha. Mitubag si BJ, nganong gi-reject man ko nimo ma. O ako siyang itubag, nga katog na pa, please lang. Then mayon si BJ, nga dili pa ba di ay ko enough para nimo. Kaya ako man nakita na dyan na ako akong kaugmaon diha nimo. Nasakitan lang dyan ko pag-ayo. Ano dyan ko nag-expect, nga nihilak dyan si BJ. Nasakitan ko nagtanaw. Giyakos na lang nako siya. I know that rejection is one of the scariest thing para nato mga tao. But that doesn't mean nag-reject ka is wala na dyan pag-asa. In our case, ang kasal raman ang wapa na ako tando para mong relasyon gusto man gihapon ako ipadaya. I just hope nga makaget over may ani nga pangitabo. Sa di ako man na siya gihilak, ako na lang pong giamaman. Asa man ang yayay dapit be kay atong kisan. Motong nikatawa siya, may nalang molian ka siya. The next day, namalik na mi sa Mindanao. Ibiyahe dyan may bisag medyo na ay hangover ang usa. Ang sa biyahe namo, sige ra siya katulog. Pagkabat naman sa airport, nag-part ways na may. Diretso naman siya sa kampo nila. Anak ko po kay pauli sa apartment. The following day, nabaguhan ko kay tagsan naman lang ni si BJ mag-update na ako. Ano sahay, dili na sad mo duwa. As in, gimingaw na jud ko siya. And there were times nga halos dili na siya magparamdam. Noon sa maning lakiha Maong gisapot dyan noon ko. And if manawag siya, wala na joy ka-excite. Duda dyan na ako nga nahiubos pa niya sa kuha. Usahay sa din ako kasabot sa akong kaugalingon. Wa na gani nagkadimaong akong ipang submit nga documents sa school. An imbes na ako exam sa mga students na ako, wala na nako mabuhat kay nalimot ko tungod sa akong gipangunaw na. Mosay ampay sa mga estudyante kay wa madayon. Unsa ninyong ma'am nagkagidlay kay na ay heart issues man. As in, tipid na lang kaayo siya responses. Mga kong gingnan, unsa man, okay pa tani? Kayog dili na, magpuyo ta. After ato na ako nga text, ni uli bitaw na siya sa apartment. Pero, nalain jud ko niya kay nagkaluya na iyahang kalag. May pang 8080 og NDRRMC kay hagtik pagparamdam. Idol din siya na ako. Yung siyang giingnan, freezer ka ba? Bugnaw na lagi kay ka. Tinuod jud to akong pick-up line, pero dead ma lang ang peg. Tabag si BJ, kadali ra ko diri maha, kay mo balik din ko sa kampo. Ug mitubag ko nga, wala na lang unta ka ni Anhe kung mauman. Nagsayang-sayang lang ka sa oras nimo. Tabag siya, nga sasbiya. Nagludlod man ni siya Sige God, ugma na lang ko mabalik. Pero na-feel pa dyan na ako nga naapagihapay ka. Kay dili naman siya klingi. Di na ko usahay lambingon. Sa tinood lang, nibalik siya tulog sa sala. Naikog na lang pud kog tapad kay naka-plaster naman siya. Pero may gali na paghihapon ko good night, good morning, goodbye kiss nga madaw. Then one time, giopen na magbalik tong nahitabo na mo sa Visayas. Wala pa daw siya ka-get over ato. I don't know kung nasabtan basta niya akong side kaya ako. Nakasabot ra ko niya, hindi ko gusto nga magmaoy ming duha tungod ato. As in, lain jud kay sa feeling ay. Ug niabot na jud mi sa point nga wa na jud siya paramdam after atong uli niya sa apartment. Nabalakan ako og noon sa nato siya. Usahay magdamgo-damgo na lang ko. Unfeel na ko sayop to akong pagbalibad or what. Feeling na ako sayop ko sa akong desisyon nga base noon og mao na ni hinungdan sa mong gap or misunderstanding. Nabalaka ko nga nag-ulpot. Sa mukha ba niya? Unsa man kahay maayo ani. Gi-share po to na ako sa akong mga close friends. Kay heaven na jud kayo akong paminaw And basin pod og maka-advise sila na ako. Og kahibaw mo silang i-advise. Adton daw na ako si BJ silang kampo og mag-outfit daw og pina Britney Spears sa katong music video niya. Hit Me Baby One More Time. Kamo na lay pag-imagine. Nahimuot na lang po jud ko. Perks of having jologs nga friends usahay way tarong mga kaistorya.
Pero murag naara pod biyay point gamay. What if bitaw adtuon ako? As if bisa taon lang kadali. Pero bali ra bang layo ato mo ang godaduha ko. Pero kaning ako mga kauban kay mas desidido pa man noon mo ato kaysa nako. Og ipakonsensya pa jud ko nila nga si BJ gani kuno mo biyahe og perting layo makauli lang. Halos adlaw-adlaw pa. Unya ako nga kausara unta dili pa jud daw mabuhat. Natandog na lang pud ko silang istorya. Maong basin mo go ko ani. O gadtoon ni namo sa kampo nila. Dili na lang ta magpauuwa. Kay may nang masabtan og mahibawan unsay tinuod. Kay lisod na basin unyag nagpa-comfort na to sa lain. Usob ya nang comfort karon. Sos, nagyod ko'y malaprohan og mojo lagi. Medyo sakit-sakit biya jud ni. Kay baga-baga ang pag-file ani nako. Basig na ay matang kugo aning hatabuha. Makahabo og brain cells ning kalakiha oy. Pastilan. Unsaon na lang ang Bar Lloyd nga love team. Bitaw sa mga nag-imagine nga mala Barbie o John Lloyd ming duha. Hoy intawon. Hunungan na ninyo kay layo ra jud mi sa tinuod. Kutob ra na sa istorya namo. Ug dinhi na lang ko taman. Sumpayan ko pa ni ug unsay dangatan namo ani. Inig adto na ako. Sige. Amping mo.